Siyam ka barangay workers, usa ka konsyal ug laing duha ka mga mulupyo sa barangay Suba, Cebu City ang nagpositibo sa COVID-19. Gibali na sila sa eskwelahan nga gihimong isolation center. Ano yung report? Para sa mga kaigsuunan, ayaw lumog kabalaka, bisan tuod og positibo mi ni aning virus, pero maayo yun nga mahibawaan dayon. Kini ang usa sa mga nagpositibo sa coronavirus gikan sa barangay Suba nga gipahiluna karon sa eskwelahan sa San Nicolas nga gigamit isip isolation facility. Sa 12 ka mga COVID positive, siyam kanila nagtrabaho sa barangay ug usa ang opisyal sa barangay. Sila mga asymptomatic o wala pa'y simptomas sa virus. Gihangop nila ang pagbutang sa isolation center aron dili na makatakod. Awhag nila sa katawhan nga dili tamayon o isalikway tungod sa ilang kahimtang. Sama na mo nga niya karon diri wa gyud mi gipamati nga sakit. Pero positibo mo pero wa mi ubo, wa mi hilanat. So sa San Nicolas Elementary School, yung giisip na nato nga barangay isolation center. So kining maong tunghaan, duha ni ka mga barangay ang naglangkob niini. Yan ato sad nga gi preparasyonan kun giandaman ang taga barangay Dulho Fatima. Gihulagwan ni Konsehal Dave Tumulak nga hamugaway ang tunghaan nga may kasamtangang puy-an sa mga COVID positive. Higpit usab nga ipatuman ang pagtutok sa mga health condition sa mga pasyente. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.